May nagsabaw asa mga napita. Mandali asa mga napita. Loh, Yads! Asa mga Yads? Michael! Kita ka Lima ka tao! Lima? Kisa mo na sila Yads? Si Michael ako kuya! Kaya gud lang Michael Yads. Ako sa kitagaan og 5,000! Yan akong giilan! Pagpasidyo ko na siya kay ako suklian! Balisa anong nakiha Yads. Uy! Michael! Kisa mo na itong uban Yads. Si Joseph! Ha? Joseph? Apil siya kay wa ko na siya regalo siya. Uyab magmansari mga buang. Grabiha. Ikaw na kung kipagilok-kilok ka. Anak ni mo mangita o buwan para gasto. Napag-iusa. Ha? Napag-iusa? Si Ryan. Si Ryan? Aliyads. Tawag Yads. Naunsa man na si Ryan Yads. Gansa man kaniya. Ay, kitambling ako ng smell. Hala no? Ay, pinagkayo pa na ito tayo, per. Grabiha anang Ryan Yads. Uy. Ryan! Naunsa man na? Giunsa man na? Tabangan mo kuno sa 5 kalaki gabi inoy. Lupo ka eh. Usa may ngan? Michael, Joseph ug si Ryan kuno. Napag-iusa. Napay usa? Kinsa man ayat? Si James! Si James? Ay, akong gitalo! Ako na sa pairangan! Nga utang! Mablatter na ninyo. Yang gisayangan ako kaputli! Mablatter na ninyo ba? Grabiha anang mga laki ayat eh. Di man na nakitan eh. Siya. Ano na pag-iusa ka hubog niya, Aki? Kinsa man mo Yads? Kinsa man Yads? Si Richard! Richard! Aliman kayong dugo! Grabiha Richard Yads. Yapil pa gid si Richard Yads. Yaagi ra. Ako na lang gidawat kay wala pa man ako matabuni! Di mo matabo ni Yads. Ang ako kagong-kagong! Ano naman Yads? Ano naman mo natabo ni Yads? Yan yun man siya! Sa may yang giyangyo. Ay, ako na isumsuman kay hubog siya! Richard, salpahis ka! Ako pantay! Imong ilamoy! Imong panty Yads? Asa man imong panty Yads? Yang gidaya ko na ito isumsumag apil! Grabe Richard Yads. Hasta imong panty gisumsuman. Ito tabangon na ito eh. Tabangan namin. Sabres. Ay! Ako itlog!